Kalami sa saging labo kaayo. Ang hilaw maoy akong unang gilungag. Dayon gipakuan na nako og kuan sa mga hinog para karong Sabado para dili madungan og kaon. Ginam, sapit na maluto. A few moments later. Naluto na gyud ang saging nga akong gilungag. Ug giandam na nako ang suka. Dayon kamansigis, dayon gibutangan sa special nga ginamos nga akong pinalit. Kuraw-kuraw para mo-mix ang iyahang suka ug ang sili. Ang daghang kaayong sili. So atong sulayan og butang, kamalamansi, sili, mga unom lang ka buok ang atong ibutang. Atong pidyaton aron kani mo halang-halang. Sugdan na nato og panit atong tilawan kung maayo na ba ang pagkan sa lami kayo sus labo kayo ang saging nga akong ginlungag. Ayan, ginamos. Tan-awan ninyo kung unsa ka panang akong gisawsawan pag yung pikason ang saging ug atong butangan sa unod sa ginamos aron lami gyud kaayo ang pagkaon sa saging, nanam kaayo sa nga tanan, no? Tan-awan ninyo ug sus pagkalamia wa gyud makatupong sa saging ug ginamos, no? Dili siya ikabaylo gyud sa unsang pagkaon nga native nga makuha.